Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon. Ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Flora, byuda, 37 anyos ug may mga anak, taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa siging pagsakit sa akong luyo. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang namatay ang akong bana. Ingon inyang mga panghitabo. Paitas ako sitwasyon ron dayoy. Sukad lang mawa ang akong bana. Lisod na gid kay akong kahimtang. Ako ang tanan kada eskwela pabaya ang tulo namo ka mga anak. Lagi day no. Paita. Kinsa mo si magdahom nga mawa ang imong bana uy. Lagsik pa baya kaayo to nya bata pa. Laki. Unsa naman lang din ako dayoy. Kaya ka din ako. Day, salig lang sa Ginoo. Isalig niya ang tanan. Ma, exam bayad na mo next week. Oh. Makabayad ka ko sa exam, ha? Sige lang nak. Mangita ko paagi. Kung dili gani kaya, ma, sultihin lang ko, ma. Pwede naman ko maundang. Unsa? Pwede ko musugot ruin ha. Balag magkalisod ko. Basta makahuman ka lang. Ma, Musadlayan ka panglaba? Uday, basig na kay kaila diha nga gusto magpalabada ba? Ay, ang saon ay. Pabiyain taon ko'y nahumanday. Maong lisod para na ako ang pagpangitag trabaho nga dako-dakong sweldo. Mausad. Sige day. Ingnon ti ka ha, basta naan ako'y mahibawan ha. Sige, day. Ay, pasensya kay naka, Flor. Kay kung kwartahan pa lang sa gyud-unta ming mama nimo, ay dili gyud-unta lisod para namo nga makatabang nimo. Ay, pero unsaon man god. Nahibaw na biya ka sa atong sitwasyon sa una pa. Malaki pa. Sige na pa, uy. Mangita na ko paagi. May intag na anay magpalabada, uy. Unsaon naman lang ani kung wa. Exam na ba sa akong anak na si Rowinson at si Mana? Asa man ka ko ikabayad, ani? Day Flora, nay nangitag house helper. Og ang nakanindot kay dool din sa ato. Unsa man, mugo ka? Nahala, sige, day. Okay na gid ko, anak. Mas nindot hinuon kay kadabuan ko magdawat og sweldo. Nahala sige day ha. Akong ingnon nga ikaw na lang. Manglaba, mangluto og manglimpyo ray imong buhat dinhi ha. Dili ka angay magguol sa mga bata kay doon nasad ko gikuha nga yaya para nila. 10K ang imong sweldo. Okay ka. Okay kayo, ma'am. May nakay na, ma'am. Nala sige. Makasugod ka na karon dayon. Sige, ma'am. Unsa? Mo cash advance ka? Unta, ma'am. Ang gamitonon manggod kaayo, ma'am, kay naa na mas kolehiyong akong anak ko. Kinahanglan ko mubayad para exam nila next week. Nala sige okay ra. Dili gid unta ko musugot anang CECE. Pero sabton ti ka karon ha. Karon ra kini, Flora. Oo, ma'am. Salamat, ma'am. Ay, di na sa lalim ning mga bata. Washington, pero pilion ramasan ni ma'am ang klases mga labunon nga ipawashing. Napay bedsheets nila nga perting pagkabugata. Ako na ning ipanghayhay. Alsahon ko ni. Agay! Kita sa kong lusyo. Murag nakalitan man pag-alsa na kong bugat. Aray! Recorded by X Thunder Gaming.
Dili gyud na limang laba, ilabi na kung bugat kayong mga laphunon. Unsaon, nalahi man gud yung mga panapton nga panggamiton sa mga dato gud. Kay kasagaran mga bugat gud og klase. Lahi ras mga pobre nga pulos ra gyud nipis sa mga bedsheets o bakaha kortina. Sa sinugdanan, mura kog nabaguhan. Kay bugat man gyud, hangtod nga naanad na lang ko. Unya. Ay, Day, kumusta naman ka? okay raman day, kay buutan naman sa bang akong amo gud. Sa permiro lang nabaguhan ko, kay bugat kay mga labhanan day eh. Pero karon naanad naman ko. Ang kapuyan lagi na ako no. Kanig yung mangal sa bugat eh. Ay, agwanta lang ko, day. Unsaon na kinahanglan makakwarta? Sakto gid ka day. Man ako pang limpios ni Bukpay. Nakaluto na sab ko. Manglaban na pud ko aron dili matingob ang akong lapunon. Ay, salamat. Ang managitin taon kong lapa. Manghayhay na lang ko. Mm, mm. Ay! Agay! Nora! Ay! Nora! Naunsa ka? Akong loyong nabundak. Oh, Nadakdak ko, ma'am. ha? Ay, papahuwayon una ti kag usa ka semana. Nilive gani ko or mamakasyon mis akong pamilya. So, way tao din sabay. Ang yayara. Ang akong sweldo, ma'am. Ayaw ka balaka. As is, ragi hapon ng imong sweldo, Flora. Mubalik ka na lang next week. Sige, ma'am. Salamat kay ma'am. Muhigda na ko. Nindutaan niyo nga makapahuway ko usa ka semana. Kay kasakit sa kuloyo. Kano man eh. Di man ko makaliw kung matakilit ko sa paghigta. Sakit kit ka akong layo. Aray nga naman eh. Ma, lawom lagi ng imong spinal cord. Maubitaw dong eh. Ambot gano'n na, kalit naman na eh. Mas lawom naman na siya ron. Dili ka nimo hinungdan nga sakit imong loyo, ma? Tungkol kay lawom lagi imong spinal cord. Unsa dong? Dili ka ni sa sige nimo kaalsag bugat. Sa tinuod lang, milawom gyud kaayo ang akong spinal cord. Dili man unta niingon ani sa una. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, usa may hinungdan ka aning paglawom sa akong luyo? Sa sige kanina kong alsa og mga bugat? Angay ba kung mabalaka ani or dili ra? Ikaduhang pangutana, ang akong luyo sigig sakit. Ilabi na kung muhigda ko, nga gikang flat, unya mo takilit ko. Digit ko makahimo tungod sa kasakit. Nga naman ka ni? Okay ra ganing akong ipahilot? Ikatulong pangutana, kung padayon kong mag-alsa og bugat, dili ra ka ni delikado? Sige manggod kong alsa og bugat kay magsigi ko og panglaba. Ikaupat og katapusang pangutana, kining paglawom sa akong spinal cord, angay ko ba ning ipa-check up? Or pasagdan ko lang ni? Kung kinahanglan akong magpa-check up, asa man ko magpa-check up nga dili ra kaayo mahal. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Flora. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, mga drug-related yung mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Daghang pamaagi, mamili lang mo kasi kasing pamaagi sa pagpadala sa yung mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa third floor
OCR Martinez Bilingos Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga the past misshape you but it does not define you. Kung sa'yo nakalabay na. So, yesterday was a history, today is a present, and tomorrow is a big question mark. Alam na to, wala tayo mahimuan ng mga butangan ng labay na sa itong kinabuhi. Bisa bugunsaon pa ni Mugunahuna, di na ito mausap pa, di tabo na to. Okay? So, ato magtatampo ko na adlaw si Flora, 37 years old, so siya ka byuda, na ay mga anak, taga Cebu City. Sumasa nabati na ito sa drama, ito ni sa sakit siyang luyo, no? Regards mga taga Cebu City. Kumusta naman day si Doktora Inday Ruiz, Fuentes, no? Fuentes Ruiz, no? Sa Turmis or Private Road din sa Dakbayan sa Sugbo. Dr. Robert ug Marian Dinopol, pero may maminaw na to kuno sila. Dr. Arcio Omar, Dr. Dwayne Mingito, Dr. Iman Trosio, Bonnie David, musta naman mo? Aning atong amigo sa Cebu Maguineo Lions Club, no? Atong presidente dia si Dexter Magalyon o si Dr. Kenneth De La Torre, musta naman? Okay, so going back to our sender, si Flora, unsa may hinungdan kaha aning pagkalawom sa akong luyo. Sa sige ka ni nakog alsa og mga bugat, angay ba kong mabalaka ani or dili ra. Well, kung bag-o lang na, alarming gina siya, Flor, no? So, kung daan nag-anagyo ka sa gamay pa ka, nagdako ka, maogi tingali na ingnon ta curvature sa imong vertebral column. Sa akong may balan lang, kung ang imong vertebral column medyo nabawg, morbag nayuko ka, murag gulang, itawag na namo og kiputik. Kung nagkuan ka, nagtinghaya, murag buntis, ng bata o kanang tao, lordotic ang mong term na. Kung nasa side, scoliotic. Kamo na kung may naman sa mong orthopedic subject sa una, no? So kung medyo lordotic o nalungag ang imong vertebral column, mao gyud siguro ni imong naandan sukad pa sa bata pa. Saka og atong ipaiksi ang imong vertebral column, no? Wa bay simbakulag usa sa mga vertebral bone nga naay problema. Kay kini ba ang atong vertebral column naa diha nasuksok na yung atong mga spinal nerves nga connection sa atong brain, di sa utok, sa atong naluyo sa atong kuan. Mao na nga sa boxing or sa mga contact sports, dili gyud ka pwede kanang ig-on sa luyo sa imong tangkugo, may occipital area. Bawal diha ang ig-on sa boxer or ng contact sports like karate o sa mga diha, kay posible ka mamatay kada maigo ang imong spinal nerves, imong vertebral column. So naa diha magsubay sud, no? Ay daghang mga problema, banana dili kompleto ang configuration, banana na mga ligament or nakuan nga mga tendon sa ligament, ug the worst gyud simbako lang for some reasons ug naay na fracture. Nang fracture not necessarily na nabuwag, kundi na mga crack lang ba. Ngato kunong bones na ako'y na kita dito sa mga museum nga kung naagian sa kung pagsuroy-suroy kanang tortor na to. Ini nga to kunong bukog sa tao is 4 times harder than a cement. Pat ka bahin ka kusgan or kaligon kumpara sa simento. Kumao na atong anang bukog. Okay? Kaduhang pangutana. Ang akong luyo sige sakit. Ilabi na kung muhigda ko og gikan flat unya kung mutakilid ko. Dili gyud ko mahimong dili gyud ko makahimo tungod sa kasakit sa pagtakilid ko niya. Ngano man kani, okay ra ka ning akong ipahilot, okay ra man sa ning manghilot. Musta naman day atong mga ngihilot dahil sa grandeur massage, no? Si Ada, si Susette, si Nika, mga atong mga si Maricor, si Beth, Rada, mayo kayo sila manghilot. Sige po na silang paminaw sa itong programa regards din ninyo dan tanana. Pero moingon ko nga wa nagikumo ani Flor kung imo ning ipa-x-ray, makita na to wa bay na fracture o na dislocate dang dapita. Kay mo pagsigil ang kaghilot binagkusgan kayong nang nagitawag nila Filipino pisil na mo samot tinuon og ka dislocate kung mo'y mahikapan sa manghihilot.
kining parte nga medyo vulnerable kayo, ha, tandaguno na lamang. Ha, na yung mga butada sa airport, sa pascrap terminal, maayon sila manghilot. Pero kana kung wala, kay problema sa imong mga bones o mga ligaments. Pero naa, I don't think so nga maayon ni nila. Okay? So, tiksunod yung pangutana. Kung padayon kung mag-alsa o bugat, dili ra kaha, delikado. Vertebral column, delikado, ha? Basin mo, ma-aggravate, kasi grabe naglinoon ng kasakit ya. Sige manggugug alsa og bugat kay magsige ko og panglaba. Hindi mo na bugat ng manglaba. Ayo alsahan ng usa ka sakong bulingon or usa ka malita nga bulingon. Sud lang paper bag. Ayo isa ko paper bag. Para lang og mangaba ka pero bugat do bulaboy. Usa ka sinina gud one at a time nya balikon sa tugubad kay ang usa ka malita nga bulingon or usa ka paper bag nga bulingon imong kausahon og da. Kay bugat na. Okay? Paglikay na lagal sa og bugat yun. Kaya na mo kay problema sa imong vertebral column. Sunod nga pangutana, kining paglaom sa akong spinal, angay ko bang ipa-check up? Of course, angay kang magpa-check up sa mga neurologist. Pabisa kinsang doktor, orthopedic doktor, pwede rasan. Upasagdan ko lang ni. Ayaw pasagdi, kinala ipa-check up ni. 37 pa may mong edad, Flor, og nara ka sa Cebu City. Pwede ka modool sa Vicente Soto Memorial Medical Center, sa Cebu City Medical Center, magpa-x-ray ka. Wakay tambal, ina nga, tambal, wakay budget. Ina lang nga wakay kabayad, sir. Ay mo ba og librehon ko ninyo, okay? Wakay budget. Kung kinahanglan akong ipa-check up, asa man sa ko magpa-check up, mo to dito sa Vicente Soto, Cebu City Medical Center. Kay na amang kadre Cebu City nagpuyo, ha? Og kinahanglan nga makita ni pinagi sa MRI, X-ray, o sa may mga pamaagi dihang CT scan, kung naabay finding nga makita para nga ma-guided po ang doktor nga magtambal nimo unsa may angay buhaton. Di kay sigil na nimog pahilot na madugay mo samot na ino na basig simba kog maparalyze nung ka. Alright, so ino takasabot ka Flor sa kung itambag nimo sa imong sulat suliran. Once again, kini si Dr. Rene Obra, will tatunay Ilin Batan. Thank you very much sa inyong makanunayong pagpaminaw sa mong mga RMN program. Taas kay tagriting din sa atong lugar. Bye-bye!